Asa day kagikan ga ina? Wala lagi kasi iyong balay. Grabe na kong pangita sa imo. Gikan man jud ko nalibang. Aw, mao ba? Wala mali ka gaingon. Grabe na kong huwat sa imo, wala gyud ka. Agay, akong ilong natusok sa kita, oy. Da, taga-bukid man. Di pagtan-aw sa para di ka agay. Hala, milapos tabang. Tabang ba? Tabang mo ba? Asa naman ta? Wala ko kabalo, asa na ta. Asa lang ako'y mapadiri, ako sang tanawan na dahil lang. Agay! Sa man ka, ay kasakit. Lisod pud sa kahon ani nga bukid oy. Nag-unsa man kadiraan na ogya. Mahagbong gani kadiraan. Magabaan. Kagaya yung mag-ulo, oy. Lagi oy, munaog na lagi ko. Ay saba paghuwat lang. Bahala ka, ikaw rabitay mahagbong diraan. Ka-concern pud nimo sa ako oy, mura man putag uyab. Di man sa ingon. Concern lang gi ko sa imo basig mahagbong ka. Nakagusto ka sa ako no. Dili oy kapangit nimo. Saba dira Roger be. Manguyab lang ka sa ako. Mura man pud kag wala nakagusto sa ako sa una. Pasalamat lang gyud ka. Crush ta ka. Hoy, ayun ang paghuwag dira. Ali mo diri na idalan. Ay sa ha, maambak sa kuha. Ingatan mo siya, binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal.